Hello mga kagarots, maayong hapon na usab kaninyong tanan. Hapon na usab diri. Mao may igawas na mo basta hapon na kay pertik inita. Ug nganong nag-long sleeves nga init man. Kay hadlok ko maitom niya ko. No joke. Maitom niya ko guys, no. Mga kagarots. Nako sa amo ang gamay na asyenda sa amo ang luyo. Na ako'y ipakita ninyo guys na ako'y ipakita pag matuod na dili lang ang Pilipinas, ubang lugar na ay dabong kawayan nga na dabong, no. Naasad ko diri akong ipakita. Come on guys, let's go. Tara na guys, ako nang ipakita sa inyo ha, ang akong unique na dabong. Na dili lang ang Pilipinas kay naay dabong. Hasta diri sa Amerika na asay dabong. Pero ang among dabong diri is unique. Atong tan-awon. Pasensya na mo guys ha, magsikog kaya nga akong claim at panahon. Magsamok-samok man rin sa akong tutunlan ang klima at panahon. See, mao na nga akong saging ga akong gipupuan gahapon og unique usab nga bunga. See? Okay, ug karon moadto na kita sa ako ang bamboo tree. At kung adtuon ang ako ang bamboo tree. Sakanaog. There you go. Kainit ba? Kana gid siya nga akong real apple guys, pero ambot lang karon, wala na mo. Tanaw na to hapit ta mo abot. Let's go guys, we'll continue our journey. We're getting closer. Hapit ta mo abot dito sa ako ang unique nga dabong. Unique na bamboo tree. Unique na bamboo tree. Pagkainit sa gawas guys, kung nahibawan lang ninyo. Kung sa kainit. Karon darita. Mahibong jud mo guys. Kani jud siya nga dabong guys, mahalo ni siya. Wala ni siya sa uban. Tara! Mao na siya ang ako ang labong. See? Mao na siya ako ang dabong. See guys, kita mo? See? Mo na siya. See? Mo na ako ang dabong. Dabong sud sa balay. See? Napayo sa kabunga. Dili lang na usa guys. Duha na siya kabunga. Duha ka unod sa dabong atong barugan. Barugan na to, no? Lingkuran. See? Awa na siya. Diba? Diba? Dabong, bunga sa dabong. Diba dabong? Mura man sa dabong tanawon, diba guys? See? Kawayan, naakay kawayan. Misita sud sa imong balay, napakay dabong. Si dabong.
ug karon atong tilawan ang dabong kung unsay lami niya ni. Atong pupuon. Atong pupuon ang dabong, guys. See? Dabong. See? Dabong. Oh, there's another one. Dabong. Mao ni siya ang bamboo. Bamboo fruits. See? Na kay bisitas, pa kay dabong. Okay? Atong tilawan ang dabong, no? Kung sa lami ang ang unique nga dabong nga nitubo sa sud sa balay. No? Right. Muna siya akong salsa. See? Cholula o salad dressing. What kind of salad dressing? It's different. I don't know. I forget the name. So, let's try. Medyo lami, medyo dili. Medyo lami, medyo dili. So, ayun nyo guys. Tastes good. Actually, kani siya, lawas ni siya sa, it's just for fun guys. Lawas ni siya sa broccoli. Broccoli. Gahe ni guys. Gahe niya. Musukol niya. Pait niya. It's a hard one. It's an old one. Gahe. Nasa parte nga gahe, nasa parte nga humok. Lami guys. Lami. Pero kung mapunta ka sa guwa nga panit, gahe. Ay. Good.